So sa pagayan no naagi ko diri sa City Hall sa Lapu-Lapu kung nagkuha sa akong requirements sa police clearance mula bang sa ta, maligsang ta. Ana mo gud sila dali ra ang police clearance makuha tara ato so ayan. So karon mga gaya nung ato tag kuha daw mig OR magkuha og OR kay para daw sa police clearance ang asa na dapit insurance office pana na dito. Excuse me. Asa pwede magkuha og OR? Oh. Thank you. So mga gaya no nang kuha na jugog kuan. Kani bitaw gani OR. OR. So ato na tag police padakop ko. Ligsa na puta diri ron. Puta daplin. Hindi na puta magdungo gamay kay wa na pud may mic. Kalimot ta pud. Ano ka magahay no kanang pumulakaw ko lapok jud guys tama. Wa jud ka sabutan mo. So nana ko diri sa police padakop ko. So stay tuned lang kay okay ba sa metaboron diri video lang tada. Karon mga kaya no linya jud diri karon. Bawa police clearance. Patuwat na tayo tawag kong namin. Bayad na kami 200 sa ilang cashier. Kuwag local OR 35. So mga na wait na ta. Kasi talira makuha ba na? Mga gaya no ka na dali na juga yun siguro ang process na naglinya na mo para picture. Medyo dali na juga yung process. Health card na nandiyo kuwang health card. So karon mga gaya no dali ra jud nakuha ginaro police clearance. So nana dito police clearance. So valid ID rin siya. Niya mato pug City Health kay magpa-health card ko ito. Excuse me sir. Ano rin? Dire. Thank you. So mga gaya no mag-video man ako sa kuan sa pag-x-ray. So kuan lang bawal lang kay kasi ng radiation ito. Bawal kita ka video. So na ako sa City Health. So testingan mo ito. Yahoo! Yo, what's up mga gaya no? Mag-vlog na karon kaya nag-travel vlog mi. Padaway ron. Padaway ron sa kaya Awi kay magpa health card. Ibunalan mo gud yung presyo diri sa upon. Grabe. Welcome to hell. Grabe no. Shout out din ko anday amit de asa gibutang sa Ginoo. Ay, asa na ka Paul ay. Paul, shout out din mo Paul. Asa na ka Paul? Ganyan ra mi siguwat yo Paul. So, mana akong driver sa Uber driver na ko. Uber driver. Uber driver. Ay pa, paano ba? Shoutout din sa paano mga Odo nito kirkon. Grabe, inita. Yeah! Mana mo para travel vlog na. May bawan na rin kung asa may madong. Yeah! Pagka-traffic ba? Yeah, yeah, yeah.
Iwa, giglakwan gini. Sige, ini tigis na. Ha? Ay, nala, oy. Zero na. Sabi na, inita, gitu. Uber driver. Bruh. Luya ang poloy. Nabilin. Pero mga guys, abot agad mi sa among destination mga destination. Ba. Do jud mi kaagi kay gikan sa upo na abot man daw. Ini abot diri ako malas. Pait. Bruh. So ako no. Nag 130 ko gane peso sa akong kuan. X-ray. X-ray na pug ko karon. Na yabag na ni akong lawas ron. Yabag na ni ron. So limuot jud kayo, ha? Kaya, ang labang kaya ako kay X-ray. So mga kaya no, dugay ko siya no. So karon ako nakadagdag. Taspa ko. Oh, tanggal. So ano yung mga kaya ipadumi sa Wanlula kuno log tablo. No? Sa branch. At to may mamayot. So mga kaya official na niya. Ato ang yun, balunit ka ugma. Now you fucked up! So mag-continue na ta sa among pansa travel vlog na mo. Wow. Ipakita ang driver, now driver. Uber Awa, driver. Yahoo! Yeah. Okay. Uber. So mga guys, traffic na din eh. Kay init kayo. Traffic yapon. Hindi mo tagaktak sa bilis sa papalakpak. Abutin natin ang hangin. Dahil matagaktak na mga bulaklak. Twice, wow. I do this every day and all night. Ooh. Okay, Hey, nag-traffic yapon eh. Wagi mo lumabot. After 48 years. Bro, ganda Bombay sir. Kami dire. Doon kami. Shout out. Shout out ko sa mga One eternity later. Oh, bigahin eh, mga kauras. Go! Woo! Nag-i-plus sabi sa mga Uber driver nga kaiblaron. init na kayo. Bruh. So, ipakita na mo, no? Apit na maabot. So, traffic na dyan kayo. Hello. So, traffic kayo ang kuhan na rin dalan sa Kulon. So, muna ang balita karong hapon sa mga alas 5 sa hapon makita ni sa TV. Bruh. Ayan. Bruh. Good job! Hey, baby.